DZYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Jonathan, 27 anyos, taga Leyte. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa ako mga gipamati. Nagduda ko nga basin sa ako naning pagsigig inom og energy drink. Sukad pa niya itong 17 pa ko. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ayo! Papalitan ako na itong palitonon ako nga energy drink ng... asa man na ni Dong? Kaning yelo o puwa? Murag katumatong yelo nang. Pero may puwan masad no? Ako lang nasuway ng puwan nang be. Pila man na? Lami ba sabi ng puwa? Lami sa tong yelo. Kay may humot. Humot siya. Eda, ang importante nga maabti ko. Huwag ako lang ni silang puli-pulihon sa pag-inom di ay. Paminaw na ko ang resulta ini. Kay mudua ar ba ko basket. Gao kita bayatan. Unya sekreto ni mo nga, namuntos mga. Secret. Tarong ba? Secret gani. Nagtama mo siguro ka. Huy, taka di huy. Dunggan ta. Ako ba nga nung abdi kay ka? Wa mo juga luya. Nah, kuyog ta na. Aron dili ko nimo maaan nga nagunsa ko. Asam ta? Aw, sa tindahan. Lami tuod ba na? Di ba? Ingnan ta ka. Og obserbahi. Ya. Excuse. Bisag magtuon ka pa inig uli nimo. Aw, di ka dukaon. Pero, muro nakadungog magubay nga makadaot di ko magsikag inuman eh. Kadaot ba uy? Magkaapti gani. Maapti ka na. Muna akong sikreto nga di ko dukaon bisan og mamuwaw pa ko. Ug ini kabuntag, aptik yapon ko sa eskwelahan. Bisag mudua pa kong basket. Ha! Pwede na kang endorser ni bay. Amaw. So ayun na bay. Di pagi ka kapuyon ana bisag unsa pa nimo kahago. Ay, kuyawang ko ni bay. Kaingon lagi nila nga makadaot ni kong pirmihon. Sobra pas makatama ta ni. Yabag. May na lang ni ba? Di ta madakpan. Amaw? Sakit mo akong tiyan. Malipong ko kung mutungkos kasakit sa kuntiyan. Yan mo magkani. High blood na kako. High blood sa imong kagaral. Sige na nimong inuman ng energy drink atan. Mama, gido eh. Mo ginay pasangin lang dayon niya eh. Oh, kayon sa pamandi ay. Nga bisag unsaon kag badlong ana, di ka man gyud mo patuo. O karon kay nasakit naman ng imong tiyan. Nagsakit naman na. Oh, nalata na siguro na og sige inom anang energy drink. Ma. Wagi ko'y pagtuo nga ang pagsige na kong inom og energy drink ang nakaingon sa pagsakit sa kuntiyan. Hangtod nga nakagraduate na ko og nakatrabaho. Ug mas migrabe pang akong gibati
Unya, sa manay akong gipati, mura magbibikog ang tibok na akong lawas. Bibinhod man eh. Yan naman eh. Di na ako makontrol ang bikog. Ang ako mga tilingon sa nawadag kusog. Naipang ko. Matumba ko. Wala! Si Jonathan! Hoy! Hoy! Katumba! Tagaya! Maayo kay nakamata na ka, Jonathan. Maricar. Asa ko? Uy, nakuyapan ka ganina. Gitabang ka. Asa? Naingon si sir, kung okay na kuno ka, mahimo na ka mo pauli. Kay basin kuno, kung sa pa'y mahitabo ni mo din sa trabahuan. Hala, uwawa. Naunsa man di ka ko alto. Mapauli na lang ko. Oo. Hinay. Hala. Hinay lang sa pagbangon. Hinay lang. Hala, nga naman eh. Hala, ngano di ka, uy. Oh. Ano man ka, Jonathan? May gani ka nagumitan dayon ti ka. Hala, ang akong tiil. Uy, kusog na ilakaw. Unsa? Pastilan, naunsa ka man kain taon atan. Ang bote ni Mami. Kalitra man eh. Di naman ko kalakaw kung wako'y kagunitan. Murag ang tibok na akong lawas may bikog. Ug ang akong kamot. Mao nalay dunay kusog. Kanusaan lang na nagsugod ha, atan. Una na akong gibatiin eh. Ang akong tiyan ma. Musakit yung murag bikog pod. Apan ganina, murag tibok na akong lawas. Ginoo ko. Muato na lang tag-doktor dong. Hindi ko ma. Kay basig, operahan niya ako. Unsa? Sa pagkatinuod lang, mahadlok ko na ng operahan. Murag mamatay na ko, bisan maghunahon na lang. Ang akong mga pangutana, mao kini mo sunod. Unang pangutana, magsigi kog inom og energy drink, sukad pa niya itong 17 pa lang ko. Makadaot yan na. Nganong ibaligya pa man, kung makadaot man di ay. Ikaduhang pangutana, magsigi nagsakit ang akong tiyan. Resulta na ba ni sa pagsige na kog inom og energy drink? Posible ba nga may nadaot na o nalata na ang akong tinai kay sakit man kaayo? Ikatulong pangutana. Kausa sa among trabahoan, kalit kong natumba ug dili makalakaw kay nalipong ko adto. Murag mibikog ang tibuok na akong lawas. Naunsa man ika ko adto? Ikaw pa to katapusan. Miingon ang akong amo nga magpa-doktor ko. Mahadlok man ko. Kay basin og isurgery unya ako. Maong ako lang unang giagwanta. May tambal ba nga ikaam-am ning akong gibati? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jonathan. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related mga problema kay medical doctor man ako, psychiatrist o drug addiction specialist. Nag-training ko na ni sa Manila o dito sa Amerika. Mangambok niyo diha. Nga kanto sa Amerika. So kasi mamagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga stop overthinking.
you are only creating problems that aren't yours. Nga, wa pa diha maabot ba? You are creating problems nga wa pa diha. Ha? Or dili imo. Sakto-sakto lang yung tagunahon, pang una-una na. Mga problema, pero ay lang palabi po pag overthink. Problema nga negativity. Napa ko'y laing ipaabot diri nga entitlement is dili mayo. Ano ba itong believe kasi mong sarili, kaya bawa ka ng mga butang, na mo akseptar ta sa itong limitasyon sa kinabuhi. Dili ka trabaho sa cook, imo na hakupakupon. Trabaho sa bugado, imo nga hakupakupon. Trabaho sa doktor, imo nga hakupakupon. Kay entitled lagi ka. More open than not, negative ang metabo. Para nagod ako, magluto ko. Nakaluto man ko. Pero dili ko kalami, para kalami sa diluto sa kanang graduate o culinary course. Namo ko kinamit bitaw entitled kayo, believe sa sarili, bawo siya tanan. Di lang ko mungan. Alright, so atong matatampo ka na lawa, Jonathan, 27 years old, taga Leyte. Asa ba sa Leyte inyo tan? Taga silingan ta, sugod sa Southern Leyte, ha? Nabi ako'y, dito, balay. Pero wag ko na puyo dito. Okay? Og taga Karigara ka, maupay na kulop sa mga kasangkayan dila sa Karigara o Tacloban City o region. Labi na nga to ni Dr. Leo Blanco. Dok, atong scheduled nga medical mission sa Sugod Southern Leyte, inautunta nga madayon na walay mga kakulian. Karong June 6, mapit na. 1 month gikan karon. So niya koy man ni Leyte, no? Leyte, so mga taga Leyte mayong pagpaminaw. Diya sa Ormoc City, mga Racho family mayong pagpaminaw. Og ang ako ding amigo nga regional director sa atong National Bureau of Investigation na kauban ni Dr. De Baron, no? Si R.D. Jose Ernie Monsanto with Wilmer Gamutan and Dave Istorco. Mayong pagpaminaw. Mga taga-Sunok Lahog, mga basilingan ni Brad Rene Abela o Noy Bert. Mga Abilya family, mga Ampalayuhan family, si Lino, si Tess o si Seth Smart, Nelia Mendoza Bunsukan, Butungan, ang mga taga-Butungan bagakay si Bunga day. Salamat di kayo, ipahangyo ko niyo sa inyong butong, yung Coco Juice or Denisa family, si Joel o si Monique. Thank you very much. O mga taga Mountain Barangay, usabon ako nila kay abi-abi ra gid maayo nila ni Peter, ni Fer ug ni Samuel Luwanya with Tuto Dikit, Nela Duty, Jerome Argoncillo ug Orlan Kilyupe. Mga taga Talisay City, Henry Ortiga, permining maminaw na to. Of course, akong amigo si Gilbert o si Marie de la Serna, si Lourdes, Momoy, Arlene, Ugli, Impasis, no? Sa Talisay City. Saan nang kuha ito? Dawis. Okay? So, going back to our sender, si Kuan. Si Jonathan. Jonathan. Okay? Unang pangutana ni Jonathan, nagalitir ba din? Unang pangutana ni Jonathan. Magsige kong inom og energy drink sukad pa pag 17 anyos pa ko. Makadaot ba di ay nganong ibaligya pa man kung makadaot man na. Mawalagi na siya approval as energy drink, no? Ang dili man sa kumakaingon makadaot yun, but too much of this energy drink, Jonathan, namgo tayo gitawag og caffeinism, caffeinism. Ay kay kung lecture ani sa mga medical student. Kining caffeinism, too much caffeine sa atong lawas makadaot yun, no? 1 cup of coffee contains 150 mg of caffeine. One glass of tea contains 75 mg of caffeine. One bottle of cola drink contains mga 35 mg of caffeine. Makaabot ng likag 2,000 mg. Kuyaw na kayo? Kay magkapinism ka, magkurug-kurug ka. So, mao na nga i-limit lang. Kung ngayon nga anong gibaligya mo rin makadaot ni, dili magud po rin na outright makadaot. Pero in overdose, labi na katong mga tao nga video na ay mga problema sa ilang nervous system, dili gud siya maayo. Dugay kong chairman sa Vicente Soto Memorial Medical Center Cooperative. 7 years kong
chairman of the board diha sa among cooperative. Ginabawal gyud nako ang pagbaligya og energy drink sa among kantin. Bala nagulay ginansya kay makadaot in the long run, ha? Pareho pong coffee, di ko mag-ingong makadaot ng coffee, but in overdose, makakos niya kapenise, magkurog ka, lethargic ka, basta kay daghan mga signs and symptoms kay imong mabati nga ma-experience nga wa man unta na siya prior to your too much intake of caffeine. Kaduhang pangutana, magsigi ko sakit ang akong tiyan. Resulta na ba ni sa pagsigi na akong inom og energy drink? Posible ba nga may daot na lata ng akong tinae kay sakit naman kayo? Well, in order to answer that question, Jonathan, wa man ka aliti man ka, no? So, adto ka sa daghan mo man po kang magkuwag asa dapit sa Leyte, no? Pero daghan man kang ospital sa Leyte. Magpa gastroendoscopy ka, pagpa-endoscopy ka, ha? Para makita dito ang soul sa imong tiyan. Ang mo perform ani nga doktor ning endoscopy, mga internal medicine doctor, especially kana nag-specialize og gastroenterologist, mo na ilang expertise. Pagsuta, kay naman ay murag kamera dito, makita man ang ilawom sa imong tiyan, ug unsay kahimtang, makita kung wa bay ulceration, o nagasgas, o whatever ilang finding, nga makita sa endoscopy, o sa uban pang mga clinical signs and symptoms, nga maobserbahan sa imong attending gastroenterologist. Ikatulong pangutana, kausa sa among trabahoan, kalit kong natumba og dili makalakaw kay nalipong ko adto. Murag ni bikog ang tibuok na kong lawas na unsa ka ko adtong higayuna. Well, daghang kayong mga possible nga rason nga nung nalipong ka, 27 years old man ka, no? Posible sad magtaas nga imong blood pressure. Posible sad or posible sad na kay neurological deficit na ngahimo na tungod too much caffeine sa imong lawas. Sa manggod kulang tag mga electrolytes, sodium, potassium, labi nag potassium, ha? Mubikog ka, ha? Mo nang usahay kita ka ng mga athletes magdula in the middle of the game, like kining akong hilig nga sport sa una, ha? Sa una kay wa namon ko magdula og lawn tennis. In the middle of the tournament, mukaon na sila saging. Because ang saging is rich in potassium. Kung kulang ka sa potassium, dali ra ka magbikog. Oh, ug taas ang imong blood pressure, dali ra ka magbikog. So, ang akong tubag sa ikaduhan mong pangutana nga ikatulong nga pangutana ba ni nga wanay ko mo sa you submit for laboratory workup. Mao gini akong tubag permi. Kay kami mga doktor, muhatag mig tambal magdepende magupuna sa unsay makita namo sa resulta sa laboratory workup. Dili naman magtagna-tagna kay sumsag kaayo. Agbag mga tambal na di mao. Ikaw pa to katapos ang pangatanan. Niingon na nga akong amo nga magpa-doktor ko. Yes, madlok man ko. Ano hadlok man ka? Mga gwapo man ng mga doktor. Purya buyag, no? O nga, batasan ng mga doktor. Kay base ni surgery niya ako. Depende kung sa'y finding. Maong ako lang unang ning agwanta. May tambal ba nga ika-am-am ning akong gibati? Akong ikasulti ni mo, Jonathan, no? Nganong madlok man kag doktor, di man maak. Ug di man po outright, di operahan dayon ka kung dili ang operahanan. So, may nga usa may tambal nga ipaam-am, sakit sa ibong tiyan, gali ka kuyapan, posible mga hatag siguro mga antacid, no? Or proton pump inhibitor, o omeprazole, or may lanta, mga Crimilis, Crimalin, ana. Pero, tagna-tagna lang na. Kung wag you kay laboratory workup. The basic thing to do, kung mo submit ka yourself for workup, diagnostic sa hospital, examine ng imong dugo, ihi, tae, maybe x-rayhan ka, na depende kung sa resulta sa imong laboratory workup, diha na po mo decide ng doktor what to do next. So ayaw kahadlok magbatambal, kaya it might be too late, no? An ounce of prevention is more than a pound of cure. Diha na ka magpatambal kung di na nung kakalikot, katindog kay grabe ng imong kahimtang. Okay, so minimize the energy drink, submit for diagnostic procedure, CBC urinalysis stool exam, o gaya ka hadlok og doktor kay mga gwapo ng mga doktor. Debitaw. Ay kadlok og doktor kay na-train man good me to alleviate or rather allay sulbad sa mga
pain or discomfort. Di man may naghural may sa Hippocratic Oath nga patyon na among pasyente. No? Ang among gihuralan nga to prolong life, not to shorten life. Alright, so now takasabot ka sa explicar ni mo Jonathan og dia sa Leyte, maupay na kulop sa mga taga Waray-Waray area, Buyog, diha na dia sa MacArthur, sige ko biyahe daw paingon na nga rin sa Burungan, Samar, basta the whole of region 8, ha? Okay, so once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. With Attorney Ilin Batan, kaya inyong makanunayong pagpaminaw sa among programa. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayo. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Lori. Sa di pa na ko sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Supermarket Flowers. Oh, I'm in pieces. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kini sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong pagtatampo nagdasangan nga Lori. Nganong dugay na masig kang nauli, nak? Nabisi ko sa among projects, ma. Graduating na baya ko sa high school. Maong daghan gid og projects nga gipabuhat ang among teachers. Mao ba? Ay sunod, pahibaw mo kung dugay kang mauli, ha? Para ubanan ka ni Papa ni mo padung uli. Ma, dako naman ko. High school na gud ko. Di naman kinahanglan nga ubanan pa ko ni Papa, uy. Ay, dili gud ta mo kumpiyansa, Lori. Kay daghan og buang narong panahon na. Simba ko niya kung sa'y mahitabo ni mo. O, lagi ma. Magpahibaw na ko sunod. Okay na ta. Humanagin na tong project. Re! Tayo pa mas gawas. Kita di mo. Sam na mura nagbata at gan mas pa. Kung samahan. Pinangga lang ko sa akong papa. Maong gusto niya nga safe kung mauli. Pinangga? Pinangga di ka nga ampun mo ka. Unsa kay problema ni mo nako, ha? Sulti ko no. Ito, ampun naman ka. Ingano ko mama. Silingan, beta. Way lami imong joke. Lori? Nat? Oh. Natumag ka, ha? Uwa man pa. Sulti, Kustino. Unsay problema? Ngano naghilak man ka? Ingon man ang anak ni Ate Mirasol. Ampun ko no ko ninyo. Mang! Mang! Alis na ragod. Ngano? Murag niabot na gyud ang panahon nga kinahanglang sultihan nato si Lori sa tinuod. Sa unsa man? Sa tinuod niyang pagkasiya. Ngano di ay ma, pa. Unsa di ay tinuod? Mao ni ang tinuod, nak. Uy, ang anong ni ama ni bata din hatubangan sa tumpultahan. Kisa may ginikanan na ni. Ka-cute na yung bata po na buyag, oh. Ma'am, sir? Ikaw may inahan, Ani?
Oh, ma'am. Wa man ko ikabuhian ang bata agod. Maong ako lang sige daddy ni sa inyo kay nindot man mo og bahay. Basin og kaya ninyong buhion ang akong anak. Pang, dili ka ni mauna ang dugay na natong giampo sa Ginoo. Pila ka tuig na mong paningkamot. Pero wa pa gyud mi hatagi og anak ni papa nimo. Maong nag-ampo mi. Nga bahala na og bisag unsa nga paagi basta makaanak lang ni. Ug mao nang niabot ka. Sa ato pa, sinagupra di ay ko. Oh, Lori. Sinagup ka na mo ni mama mo. Loli, anak! Huwag ko kay paugas ako padugron. Oo, pinanggap ko nila ni mama o ni papa. Pero kinsa gini ang tinuod ako mga ginikanan. Kiduka na ko. Ato na lang kumatok sa lingkuranan sa park. Day. Day. Oo. Sorry ha, gipukaw lang tika kay kadlaw na. Nabalaka ko di mo nga ni ka natug sa park. Di pa ka muli sa inyo? Dili ko ganahang muuli. Ha? Uy, nga naman. Naibawaan man ako nga sinagupra ko. Maikog na ko. Pinangga ko sa ko mga kinikanan. Unya di ay, dili di sila obligado nga muatiman og mubuhi na ako. Ang akong tinuod nga inahan, patugag-tugag pang laki pero di ay di makabuhi kung mo resulta na. Inday, ayaw pagsulti, ana. Ang tanan, dunay rason. Dili ko mo tuo, ana. Unya, unsa may plano nimo? Huwag ko kahibaw. Bata ba kay ka, Inday? Delikado pa na nimo kung ani kang batuog. Tingalig, dunay dautang mahitabo nimo. Dali. Kuyog lang ta sa bahay na. At lang una kagatog. Salamat sa imong pagpadayon ako, ha? Wa isa pa yan. Mura magkaog tigwang mo istorya, Inday. Kaon og daghan, ha? Salamat, ate, ha? Uwad mo yung anak, ti? Naaman. Ni larga, Inday. Swerte ha sa inyong anak, sa? Mas swerte ang imong ginikanan. Kay nakaanak sila og sama nimo. Klaro kaayo nga buutan ka. Salamat, ti. Pwede og ani na lang ko puyo uban ninyo. Ha? Sige na. Di pa man ko andam nga mo atupang sa mga nagsakop na ako, good. Di ka andam nga mo atubang sa nagsagop nimo. Pero nagpasagop ka sa mga tao nga wag ka makaila. Han, bata pa si Lori. Pasagdi lang una siya nga mo-explore sa iyang kinabuhi. Sige, iha. Dinhilang una kauban na mo. Salamat, ti.
Congrats, Lori. Nakagraduate na good ka sa college. Salamat, kuya. Salamat ninyo kay nakahumanggit ko. Tuod, kuya. Kano sa ko makakita sa inyong anak nga tuwa sa laing nasod? Kuan, kanang, andali na. Nagpa-reserve na itao kanang restaurant para nato. Tana. Day, Lori, wa pagid kay planong magpakita sa mga nagsagop nimo. Pila na kakatuig ang ni ana mo? Mauli ko, pero okay ra kung ubanan ko ninyo, kuya. Ay kabala ka. Ubanan ka na mo. Ma? Anak? Ikaw? Ma, kaila mo? Maudi ang lain ang akong kulba pagpadong nato dinhi. Ikaw mo ay nagsagop ni Lori? Sa ato pa. Siya ang akong anak. Han, unsan eh? Ma, unsa ni, wa ko kasapod. Lori, anak. Siya ang imong inahan. Siya mo inihangyo na mo nga sagupon ka. Ikaw ang akong mama. Lori, pasaylo ako. Pasaylo ako. Ngano man? Ngano? Nak, mas gipili na ako nga luwas ka. Dili ko gustong malayo ka na ako. Pero dili di ka kayang buhion, anak. Maong sabta ko. Karon ni anaman ko. Mamawi ko nimo, ha? Please, hatagi ko og laing higayon. Maon nga gaan ang akong buot ni mo. Kay ikaw na yung akong mama. Anak. Ako ang ibong mama. Ma. Anak. Ma. Took the supermarket flash from the windowsill. Of a life that's been... Bisi sa sinugdana, naglagot ko sa akong inahan. Pero sa dihang nakasabot ako sa sitwasyon, gidawat na ako ang tanan. Di na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Magta mga higalan kaagi ni Lori nga taga Cebu City uban sa awit ngayon kipangayo. Awit kinakalaan supermarket flowers. Ang kaagi gibatan no doa sa radyo ni Carol Marie Hikain ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala mga suking tipaminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina.